Ayaw nagdugay-dugay, akay ulit tao ka na. Basin sumugun ka nila, maulaw noon ka. Dako naraban ng imuha, pero piso pa ka. Baga nakaayo panit, di na dutlag at sa. Ayaw lang uga balakas, mahimong resulta. Kay dili bitaw na putlon imuhang batuta. Ayaw intaw duha-duha, lakaw patuli na. Ang ulo na hikog na, pagawsan na siya. Ang pisot ko nga amigo, hadlukan kaayo. Kung makakita og gunting, manluspad og duro. Kay ang iyang nga pagtuo, putulon man kuno. Hangtod karon wa pay alibyo, pisot pang tunto. Ang uyab nga gwapa, pwerte ng ulawa. Kay sige lang ug sungugon sa mga amiga. Maunang pwerteng laguta, giprangkahan siya. Kung ikaw di magpatuli, magbulag na lang ta. Ang pisot ko nga amigo, hadlukan kaayo. Kung makakita og gunting, manluspad og duro. Kay ang iyang nga pagtuo, putulon man kuno. Hangtod karon wa pay alibyo, pisot pang tunto. Manay sakit kung anestisyahan, muhapdos ra na ini ug kahuman. Kung di gyud makaya sa imong dughan, ipapaak nga lang sa kagang. Inom og tuba, aron wa nay kulba. Kung magpatuli ka, maisog gayud ka. Ang mga dalaga, gikataw-an na kanina. Ay nanggungis na ka, pisot gihapon ka. Sayang lang ang imong hitsura, naong tirtira bang wapuha. Imong barog pagkaninduta, pero ikaw pwerteng pisuta. Wa man ay sakit kung anestisyahan, muhapdos ra na ini ug kahuman. Kung di gyud makaya sa imong dughan, ipapaak na lang sa kagang. Atus akong lulo, manuli ay sadto. Dili na guntingon, iyarang pakangon.
bayabas nga dahon, imurang og gumon. Inig humagtuli, ipahid sa buhi. Sayang lang ang imong hitsura, naong pertira bang wapuha. Imong barog pagkaninduta, pero ikaw perting pisuta. Wa man ay sakit kung anestisyahan, muhapdos ra na ini og kahuman. Kung di gyud makaya sa imong dughan, ipapaak na lang sa kagang. Adtos akong lulo, manuli ay sadto, dili na guntingon, iyarang pakangon. Uy undo, patuli na taon. What's up mga ka-music? So, ari na punta sa itong shoutout. Okay, shoutout ko sa channel ni Mio Soul ug kang Jovina Art from Iligan City. Okay, shoutout ko kang Ruth Bisukatan. Shoutout ko kang Jin Cañete Kilo from Malaysia. Okay, shoutout ko kang Darwin de la Peña Davin. Shoutout ko kang Angeline Saberon sa family Panaib. Okay, shoutout ko kang Edgardo Palao. Shoutout ko kang Mary Samalka. Shoutout ko kang Remily Lubon and Gingging Gapa. Shoutout ko kang Charito Almini. Sa iyang master nga chicks boy ko no, si Mark S. Matugas from Merida, Leyte. Shout out ko kang Nitsuga si Sulyap from Alegria, Cebu. Shout out ko kang Rosemary Vidal Basa Uring. Shout out ko kang Mar Piedad Dinsing Angel Angelo. Okay, shout out sa channel ni Motor Coast from Barangay Antipolo, Sitio Antipolo siguro. Okay, shout out to Erlinda Dopio from Davao City. Shout out ko kang Merly Blanco Tortuga from Banay-Banay, Davao Oriental. Shout out ko kang Itros Kim Itinak from PSA. Shout out ko kang King Jornales Alforque. Okay, so mora to guys. So salamat gihapon again sa atong sa pagsubay sa atong mga videos. Alright, thank you very much guys for watching. See you next video. Kung ikaw di magpatuli, magbulag na lang ta.